kapoy atong batiyo. Sa Diyos ikaw giligo, sa pag-alagad nagapatayon. Maangkol ang kalipay nga lulun, ayaw at ang pagsaling. Sa saad sa Diyos mo kunin, pagligol hangtod sa iyang pagbalik. Aron maangkol mo ang langit, aron maangkol mo ang langit, aron maangkol mo ang langit. Kung ang hula-hula naglimog karon, kung ang kinabuhi naglisod karon, doon lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Kung ang kabalaka naghari karon, kung ang duha-duha nagapadayon, salig lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos, maluoy siya kanimo. Ang kaluyahon mo kuhaon niya, tanang sala mo hinuan niya. Doon lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos, maluoy siya kanimo. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos, musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos, maluoy siya kanimo. Maluoy siya kanimo. Maluoy siya kanimo. Ang balang kasulatan basa tawhan, aron mahibalo sa sugop sa Ginoo. Lahat na siya kayang salay, tinunan gisugop niya. Panlakaw ka mo, isang yaw ang tulong ko, karon ako
katubang ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Kapit na man ang kalimutan na magmagasigon kita aron ni paningan sa dugo sa katawhan. Karon ako at siya dito sa kalangitan, naganda mong tuluyan sa kanan nga malahan. O mabalik siya dini sa kalimutan, umaulog na linong ang nagtuman. O mabalik siya dini sa kalimutan, umaulog na linong ang nagtuman. O mabalik siya dini sa kalimutan, umaulog na linong ang nagtuman. Umaulog na linong ang Mga higala, kumusta? Maayong gabi ka natong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Nining taknaa sa gihapon kami nagpasalamat nga bisan pa sa daghan nga mga kakulian apan padayon gihapon kini nga programa nga nagasabuag sa kahanginan sa binhi sa kaluwasan. Panalangini kini nga programa ug panalangini kini nga estasyon. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw. Hinaot pang influences gahom sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. O Dios, daghang salamat sa imong pagtubag ug paghatag sa among gipangayo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa tong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ato nga ibanan usa ni og pipila ka mga text message, pero sa gihapon amo na lang yung tingbon, no? Dili gihapon mi maura gihapon ang among irason, dili gihapon mi makatug-an makasulti sa inyo kay dili gid madeterminar og kanus agyud nga sure makabalik ang DYCM. Apan pailob lang mo, no? Inig tune up, inig tune in ninyo nga wa gyapon ay nala mo pagsigi og liso-liso kay madaot pahinuon na ang inyohang radyo. Niag gihapon ta sa live karon, no? Ato lang gihapon na antusan kay wa man tay mahimo, no? Pan ang Dios na sayod anang tanan. So nga na Trisi man ikabuk text ning ni ang na kuan mahitungod na nagpakisayod basta bosa hapit na gyud, no? Mura na among masulti. Well niya tay basahon
Kuya John, maayong udto. Sa miaging gabi naminaw mi kagabi wa man lagi mo'y tingog lagi, wa may makita. Ang sao man lagi nga wa man say internet dire mi gabi is Brother Libby. Unya kay ang ato nga kanana ang kanana ang transmitter engineer si Konsehal Ronnie Ikot na problema na gani sigig kubi-kubi diri sa sulod kay di gyud ka function, wala gyud internet. Unya kay kita ron kuan pa man lang taan ni nag-live kay wa palagi makatingog ang DYCM. Mao to nga kagabi wa gi usa sa inyo nga nakakita tungod kay wa man pud ta maka-live lagi kay wa may internet. Nya dili man naingon nga tinuyuan, no? Pero sa dilang pailob lang ta kay kanang tanan ay baluan man na sa Ginoo. Usahay magud ang yawa muhatag basad ug babag sa buluhaton sa Ginoo. Thank you so much, no? Unya ato ning basahon. Sir, i-greet lang nako si Lloyd Abrinica nga mag-birthday siya unya ugmang adlaw. Lloyd, happy birthday sa imong 8th birthday. Hope nga enjoy ka uban sa imuhang mga bisita and hopefully nga padayon ka sa kabuutan. Thank you so much, sir. Si Miriam Diane. Okay, daghang salamat, Sister Miriam, sa inyong nga pagpaabot sa ato nga programa dinhis Kanginan. Well, si Brother Libby, magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. So, Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. Maayong gabi sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga viewers, mga followers nining ato nga program. So kamong tanan karon nga gabi amo kamong gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo higalang makapadangat diri namo ni Brother John og mga mensahe na may mga importanteng mga messages, greetings, pangutana or uban pa. So mahimo nga mo send na mo higala pwede sa amo nga number ni Brother John, pwede sa ako nga messenger, kang Brother Libby Claves nga messenger, pwede po diri sa comment section nato o sa atong official account sa DYCM Bugo Adventist. Aron matagad nato ang inyong mga messages aniya at ang inyong higala karong taon-taon ang pagtubag sa pangutana. Doon na mo'y kahiginan sa pag-participate mga higala kana kung naamoy mga dugang ikatubag sa pangutana nga atong entertainon sa ato nga programa. So kamong tanan amo nga gina-welcome. So pwede na mo hinay-hinay na mo higala og send type diha unya i-send dire sa ato nga programa para karong taon-taon ato nga basahon makigalaan ang inyo nga mga messages nga gipadangat ninyo diri sa ato nga tulumanon. Okay, palihog di atong yapong ipahinumdum nga atong i-share mga higala nga to sa itong mga friend ang atong nga programa para sa mga daghan ang tanaw, makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa nining pipila ka mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Okay, niya si Brother Ronilo Itang, malipayong adlaw nga ipagpahulay sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. Og maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless og maayong gabi. Thank you so much, Brother Ronilo. Ingat ka dyan. And keep safe, always. God bless you and happy Sabbath. Okay, good evening dear Brother Ronelo. O niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglabog pag-pray. O niya po si Brother Joe Hilig Mantos. Mayong gabi Uncle John. Kinsa ni? Si Joe Hilig Mantos. Joe Hilig Mantos, Brother Joe. Hindi taga ko. Hilig taga-diin man ka. Kay nini ang nakinigong mga hilig na tapi na sani sa mga dihito tungod kay Joe Hilig paningibutang din magtuot ang taga na Ilon.
to tataga na ilon. Pero Brother Joe, salamat ha sa imong pagwa, dili lang, sorry lang yun nga di kay na maari nga imo kong ma-accuse nga nagpa aron ingno na kuwa ko kaila, pero ang tinuod kaniadto god na ay mga gagmay pa karon dagko na dugay na nagka hiwalayan og di na kaayo ko maka-update, no? Pero thank you so much sa pag-view sa atong program. Kadi ang information nga school teacher siya at San Bartolome Adventist Elementary School, former teacher sa Kiopot Adventist Elementary School, and teacher sa Seventh-day Adventist Church, South Central Luzon Conference. Ay, salamat, Brother Joe. No, na ka sa South Central Luzon Conference, no? Unya, salamat yun kayo sa imuhang pagbiyo. Kay kamugod mga ingunana nga mga klase sa tao, no? Ay inyong naabot, murag dili na kayo tanto ba? No? Di man nato mahukman ang tao, pero dili na yun kayo maghatag og time sa mga ingon-ani nya. Salamat kayo nga gitagaan nimo og panahon higayon ang pagpaminaw sa atong programa kay sama ra nga gi-feed nimo ang imong kalag mahitungod sa pulong sa Ginoo. Thank you so much. God bless you. Okay, thank you po no. Niapod ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz. On air na ta mga brad, mayong gabi. So good evening no. Diha sa Riverside FM. Okay, salamat yun kayo. Kining atong programa nanukuan di dinhi sa Bugo City. Pero gi-hook up ni sa Riverside FM din gani ang location ani Brother Libby sa Hinatilan sa South Cebu. So salamat kayo nga ang atong program mas lalo pa nga mo penetrate ngadto sa mga lagyo nga mga lugar o dapit pinaagi niini nga nag-initiate ani dito sa Hinatilan si Pastor Joel Tirana. So salamat gyud kaayo nga nahuna-hunaan ninyo unya pailob lang gid usa ta kay karon sa live pag gyud ta usa tungod kay ang radio nakilatan magudto ang transmitter mo nang gipaayo pa pero kalos Ginoo coming na i-install din na igamot. So daghan program na to diha sa Riverside FM, Brother John. Gahapon nagka-istorya may si Pastor Joel kay nakabisita siya diri sa Mountain Breeze nga duha ka oras magabi ang programa ko to balas 8 dito ang 1 hour i-hook up dito programa unya na sa buntag sila panimbayas ka buntagon niya napoy Domingo po daghan silang programa daw sa tibok adlaw daghan silang programa Okay, sa Seventh-day Adventist. dalaygon kayo ang Ginoo ni ana Brother Libing nga nakabaton si Pastor Joel Tirana po kasing-kasing sa pagsultis kamaturan sa kanginan unya kinigod ingon ani mauni nahimong ingon ani kadako ang ilahang radio ministry tungod sa mga kaigsuonan nga willing mo support lisod magud na ang daghang mga kaigsuonan gamay ra ang gustong mo support anya ug naay daghang mo support simpre mudako ang coverage nga maabot sa ato nga programa sama na o daghan silang mga oras ilang programa tungod kay naay na nag-support, no? Ang tagiya dito may mangunay sad og on air sa programa si Sir ang CEO dito si Sir Rignar Arapok kunya ang station manager si Sir Jesser Muli. Mao ni siya ang mga personnel dito nga mao gyud mag on air sa ato nga programa. So thank you kay diya mga sir no. Unya mayong gabi sa tanan nato nga mga listener diha sa Riverside FM Cebu kutob sa naabot diha sa inyong Riverside FM. So ato nga gina-welcome din sa atong programa sa Jesus is Our Hope nga nanuka din sa Bugo City, Cebu sa DYCM Bugo Adventist. Okay na po Pascualita Calosor. sa kuani sa Sir Linaw sa Isidro Leyte. Salamat sa inyo diha igsuon kualing, no? Na kumusta mo tanan diha na ni Tatay Justiniano uban siyang asawa, Brother Dudong lumapak, Brother Danny, kamo tanan diha kay bawo ko nga nagsunod mo sa atong programa unya wala po na mawala sa listahan sa Ginoo ang inyong kuan, ang inyong paghuna-huna sa radio.
Niya pod si niya siya minsay maayong gabi na usab kaninyo mga brad. Og happy Sabbath sa tanan. God bless. Okay, God bless no Sister Kwaling. Uban siyong family. Niya pod si Pads Rimelito Sigarino. Happy Sabbath pa rin John o pa-relieve og sa tanan nga nag-live. God bless. Salamat po kaayo Pads Remy sa panalangin no. Wapan ako ikahatag sa ni Brad John. Para taon-taon na lang. Okay, niapod si Brother Marvin Morelio. Good evening ninyo diha sa station Kuya Libby o Kuya John and happy Sabbath. Okay. Happy Sabbath also Brother Marvin Morelio diha sa Bundo, San Remio, asa man karundong nakasyudad. Okay niapod si Lane of Caria. Happy Sabbath sa mga kaigsunan o Kuya John o Kuya Libby. Okay, happy Sabbath also Sister Lane of Caria. O niya po si Sister Ila Lipalam. So good evening Sister Ila. Salamat sa paglab ug pagpray. May isang gabi diha ni Dong Johnny Kalapuan. May gabi ni mo dong. Kuman sa inyong anak no. Maayong gabi niyo diha sa Mabuli. Mga silingan nato tanan diha karon nga naglantaw sa ato nga programa. Kinasing-kasing mo na mo nga gina-welcome sa pagpakiguban o pag-participate na ining tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, ato pong nakita din si Vladimir Bragas. Mayong gabi and happy Sabbath. So always yun si Sister Vladimir, no? Sa pagpakiguban nato. So good evening, Sister Vladimir, and happy Sabbath. God bless you. Niya po si niasad si Eliser Sabilino. Sabilino. So good evening Brad Eliser Sabilino. Iyang mensahe, happy Sabbath na sad Brad John o Brad Libby o happy Sabbath. Happy Sabbath sa tanan, no? O niya Brother Eliser. Niya po si Brother Edwin Notarte. Happy Sabbath mga kapaglaom. Watching from Ormoc City. Okay, maayong gabi ni mo, Brother Edwin. Salamat sa imong pagpakiuban o sa tanang taga-Ormoc karon nga nanood sa programa. Ani ato pong nakita din si Brother Jimboy Garlet Digit Dayukos. Iyang mga kuan, iyang mga apelyido, mga middle name siya ning uban. Jimboy Garlit anya Digit Dayukos. Happy Sabbath sa tanan mga kaigsuunan. Okay. Happy Sabbath also Brother Jimboy. Anya niya po si Johnny Mar Kalapuan. Salamat po sa pagplab o pagpray Brother Johnny. Anya niya po si Annabel Latsika. Good evening and happy Sabbath sa tanan. So, good evening also Sister Annabelle. Happy Sabbath. Happy Sabbath po ninyo. Okay, ato ning ipuli-puli og tanaw higala ari sa pikas nga monitor. Ato ning tan-awon ang mga kaigsunan nato. May kagalaan nga ang uban nila nag send og heart, meaning gilab na itong programa. Ang uban nag-pray sa ato nga programa. Ari tauna sa mga naglab niya si Sister Lynn of Caria. Niya sad si Jenny Rama Fermin, Ronilo Itang, Melideth Branzuela Fuentes, Rosalyn Mainit, Toki Ga Coriba, LV Lecciones Ihorango, Roda Likigan, Nunahani Monterde Punay, Patri Jim Colastri, Nova Jen Estrada Ihara, Johnny Mar Kalapuan, Edwin Otarte, Lia Muñez, Vladimir Bragas, Levites Bersero, Ela Lipalam, Marvin V. Morelio, Ayan Kevin Dorotan, Pascualita Calusor, Elmodam Flores, Nicky Somalinog, Jedel Peritos, and Luel
Nodalo Estrera. Okay, muna ato mga nakita mga higala nga nag-love sa ato nga program. O niya, dirita sa mga nag-like, ato ning entertainon. Niyasad si Brother Rufino Moreno, Eleuterio Lagarisa, Joe Hilig Mantos, Ronilo Itang, Jimboy Garlet, Digit, Dayukos, Million Silasol, Jolito Lumapak, Roy Lisa Sayod. Okay, maing gabi ni mo, Sir Roy Lisa Sayod, no? Niya, nila ni Sir Galay, Brad Roy niya, maing gabi niya, na ni Brad Eric Sinoy, o ba ni Eric sa diya, no? Niya, tanan diya ninyo, nga naminaw diya sa mabuli. Mga Lipalam, ngadtos mga Serapino family. Niya, good evening sa tanan nga mga maglasang family, mga pamilya sa mga nugas. O niya, good evening sa lang Brother Junior Dia Clavis, Dia Smabuli, mga Ilusorio Dia family, niya mga Sumalinog family, mga Abayon Dia, o ngadtos mga Gutierrez, mga Saga, o niya mga pamilyas, mga Espinosa, guban pa diyan nato nga mga suod kayo, mga Eiffel family. Mayong gabi O niya po si Tata Likay-Likay Sanglitan. So, good evening, Brother Tata. O niya po si Oliver Ayage. Muna sila atong mga nakita nga nag-like sa ato nga programa. O niya, arita sa ato nga messenger mahigala, ato sa tagdon sa ato nga messenger. Kani asay daghan din nga atong nakita nga misulod. Okay, ni si Brother Cesar Elgira. So, good evening, Brother Cesar. Bigikan po ni sa po ni sa Gihulngan City. Kanya niya po si Scout Ranger Senior. Si Sir Isagani Aratsiani, mga ni atong Scout Ranger nga always yun nga magtanaw sa programa na ani sa Kabangkalan. Niya po si Brother Abner Dualio. Niya, nakita po nato din si Levites Bersero. Okay, thank you kay Ma'am Levites. Niya po si Sir Matthew Anderson. So, thank you po Sir Matthew Anderson for watching and following our program. We pray for you and your family. Hello, Sir Mateo. Thank you so much for viewing with us. I'm always praying for you and your family. May the Lord God bless you and thank you for being nice guy. Thanks sa pag-send, Bro Libby. Happy Sabbath kapag laom. God bless. Ika po ni kan Brother Rufino Moreno. Ano niya po si Brother Domingo Bunukan. Mayong gabi ninyong duha. Karon sa station Brad Lib o Brad John. Ingon man sa tanang mga kaigsunan nga makugihon nga nagsunod nining programaha sa kahanginan. Salamat Brad Lib. God bless natong tanan and happy Sabbath. Okay. Maing gabi ni Brother Doming, happy Sabbath pod. Kanya niya pod si Sister Ninfa Villacastin. Ato po ning suod kaayo nga naapo ni ron sa Cadiz City. So good evening sa mga Villacastin family. Kanya niya pod si Jimar Colis Gabaton. Kanya niya pod si Sister Gigi or Gimari Kalapuan. So maing gabi ni mo Sister Gimari. Kanya niya po si Angela Lim. Kanya niya po si Esther Fuentes Mulihon. Thank you sa pagpakikuban. Kanya niya po si Celor Elostrissimo. So thank you kayo, Celor Elostrissimo, sa pagpakikuban sa programa. Kanya niya si Brother Ronilo Itang. Nakikuban na to. Kanya niya po si si Nike Sumalinog. Yan, po Sister Phoebe Pasiol, no? Mone, po si Elizabeth Mejia, nakikuban po nato, ato po ni Sister Gyapon, nga tuwan sa, siguro tuwan si Inupakan Leyte. Yan, po Sister Jenny Rama Fermin. So, good evening, Sister Jenny. Yan po si Ma'am Celia Arrogante, ba ni Dr. Vin Arrogante. So, good evening, yung tanan, no? Dok, may gabi O niya,
niya po si MG Estoy. Thank you po, Brother MG, sa pagpakikuban karong gabi na. Okay. Padayon tahigala sunahan ato ning balikan pagtan-aw ang pikas nga screen alang sa mga nahidugang nakiuban nato karon. Niya si Annabel Latsika. Good evening and happy Sabbath sa tanan. So good evening, Sister Annabel Latsika. Niya sad si Nova Jane Estrada Ihara. Good evening, Kuya John and Kuya Libby, and happy Sabbath. So good evening, Sister Nova Jane. Niya po si Brother Million Silasol. Good eves and happy Sabbath to all. Okay, no? Salamat kaayo sa inyong pagpakikuban. Hinaot pa nga mag-uban-uban ta hangtod karong pagkahuman sa ato nga programa. Atangin ninyo kay basahon na higala ang pangutana nga may ato nga pagatubagon karon na amo gani dugang tubag diha. So text dayon mo sa amo ni Brother John or pwede sa comment section na to aron atong mabasa ang inyong participation mga higala dinhi sa ato nga programa. So atong ihatag ang panahon kang Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, dagang salamat Brother Libby. Well, anto ta sa pangutana ni Brother Arnel. So, Brother Arnel, maraming salamat sa iyong text dito sa ating programa. Naway pagpalain kayo dyan. At sana naman okay lang ang katayuan, kalagayan nyo dyan sa Imos, Cavite. Sana naman hindi pumaltos ang balak mo na magpabautismo. Huwag mong patagalin dahil hindi natin alam ang ating buhay at ang bukas. Salamat, Brother Arnel. Again, pagpalain kayo nawa ng poong may kapal dyan sa Imos, Cavite. No, thank you so much. Okay. Brother Arnel, paki-text lang dito sa akin kung okay na, tapos ka na bautismuhan. Ikagagala ko yan pag malaman ko na tapos ka na bautismuhan. Sana huwag kang lumamig ha. Tuloy-tuloy na yan ang biyaya ng Diyos sa iyong pananampalataya. Okay, ato ning tubagon ng pangutana ni Brother Arnel, no? Kuan maguni si Brother Arnel inunta na influensya ni siya sa doktrina ni Eli Soriano kay naaman ni siya sa dating daan. Unya base sa amo nga kuan siya wala nagyud sad pod hinuon nagsimbahan pero nag Bible study na siya. Salamat Brother Arnel ha. Unya diha sa kuan pundok sa dating daan manibago ra magyud ka sulay ligid pagsusi kanunay ang Biblia kay ma-mature ra gyud ka. Okay, ato ni basahon ning iyahang kuan. Kung ganon sir, na itinuturo pa ninyo ang kautusan, lumabas na walang kabuluhan ang sinabi sa Efeso 2:8 sapagkat sa biyaya tayo'y maliligtas. Salamat po sir. Si Arnel po ito ng Imos, Cavite, Manila. So Brother Arnel, ulitin ko po ang iyong tanong dito. At kung ganun sir na itinuturo pa ninyo ang kautusan, lumabas na walang kabuluhan ang sinabi ng Efeso 2:8 sapagkat sa biyaya tayo'y maliligtas. Salamat po sir. Si Arnel po ito ng Imos, Cavite, Manila. Okay, Brother Arnel, maraming salamat at naway nakikinig ka ngayon at maraming mga tao makapulot ng magandang asal, magandang bagay na i-apply nila sa kanilang sarili habang sila'y nanampalataya at nagantay sa pangalawang pagparito ng ating poong may kapal. Ayon sa sinabi mo, kung ganon sir, kung itinuturo pa ninyo ang kautusan, lumabas
na walang kabuluhan ang sinabi ng Efeso 2:8 dahil ang tao'y maliligtas sa pamamagitan ng biyaya. Sa madaling sabi, hindi sa pamamagitan ng kautusan. Sa totoo lang, Brother Arnel, kahit kailan, matagal na ito yung programa natin sa awa at tulong ng Diyos, ilang taon na ito'y nanatili ang programang ito kahit paman sa kahirapan, sa mga pangangailangan, pero sa awa ng Diyos ang programang ito'y nanatili dito sa kahanginan, no? So sa totoo lang, Brother Arnel, kung ikaw'y matagal na, sabi mo medyo matagal-tagal ka nang nakikinig sa ating programa, sa panahon sa pagsimula mo lang hanggang ngayon sa pakikinig mo sa ating programa, talagang hindi mo narinig, hindi mo nabati na kami ay nagsasabi na ang tao'y maliligtas sa pamamagitan ng kautusan. Ilang beses na namin sinabi rito, ilang beses na namin dito binabasa sa Biblia na ang tao'y maliligtas siya kay Kristo, hindi sa pamamagitan ng pagtupad ng kautusan. Alamin mo na ang kautusan diyan na, existido na bago pa si Kristo ipinanganak, diyan na. Kung ang tao'y maliligtas sa kautusan, huwag na sana na si Kristo ay pumarito pa upang tayo ay ligtasin ni Kristo at siya'y magpapako doon sa Kalbaryo sa cross. Pero kung itinuturo man namin ang kautusan, wala kaming magagawa. Ang sabi sa Zacarias 8:16 na tayo'y magsasabi ng totoo sa ating kapwa. Kaya nga sinabi lang namin ang totoo. So kung ano ang tinuturo ni Kristo at itinuturo ng mga apostoles, ganun din naman ang itinuturo namin dito sa programang ito. Kaya nga ilang beses na namin sinabi na ang programang ito ay based on the Bible. Kaya kung Biblia ang ating pag-usapan, kung mayroon mang mga taong lumabag dyan, problema na nila yan. Basta Biblia ang ating batayan. Dito sa Lucas 18 hanggang 21, hayag at maliwanag nga itinuturo din naman ni Kristo ang kautusan. Kaya nga ang programang ito nagtuturo din sa itinuturo ni Kristo dahil si Kristo siya ay tinatawag na the great teacher or the great master. Ang sinabi rito, once a Jewish religious leader asked him this question, "Good sir," tanda na, yan itinatawag si Kristo na mabuting tagapagturo. "What shall I do to get to heaven?" Itong katanungan na ito, Brother Arnel, ito ay napaka-importante at naway maunawaan at matunghayan tayo nito dahil ang sinabi ng taong ito, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Ito ang sinabi. Kaya nga, anong sinabi ni Jesus? "Do you realize what you are saying? You call me good?" Jesus asked him, napag-isipan mo ba? Ang sinabi mo na ako ay mabuting tagapagturo, yan ang tanong ni Jesus. Only God is truly good and no one else. Ang Diyos lang ang mabuti at wala ng iba. So, ibig sabihin nun, huwag mong kilalanin ang tao na siya'y mabuti. Huwag mong kilalanin ang tao na siya ay mas ano pa sa'yo, ang sarili mo, dahil ang sabi ni Jesus na no one else, only ang Diyos, ang Panginoon lang. Ang sinabi rito, but as to your question, ayon sa katanungan mo, you know what the Ten Commandments say. Alam mo na kung ano ang sinasabi sa 10 utos. So, Brother Randel, sa lahat ng nakikinig sa ating programa, tandaan ninyo ang sinabi ni Jesus dahil ang tanong, what shall I do to get to heaven? Ang sagot ni Jesus sa katanungan na ito at sa katanungan mo, Brother Arnel, ang sabi ni Jesus,
you know what the Ten Commandments say. Alam nyo na. Alam mo na kung ano ang sinabi sa 10 utos. So kung si Kristo'y nagturo siya sa kautusan ng Diyos, ano pa kaya kami rito? Ay siyempre, tinuturo din namin ang kautusan ng Diyos. At tungkol dyan sa Episo 2:8, yes, totoo yan na ang tao ay maliligtas sa pamamagitan ng biyaya. Pero wala namang sinabi dyan na huwag na tayong tumutupad sa kautusan ng Diyos. Totoo naman, maliligtas tayo sa biyaya. Pero walang sinabi dyan na huwag na kayong sumunod at huwag na kayong huwag ninyong sundin ang kautusan ng Diyos. Wala namang sinabi na ganon. Kaya nga, sabi nga ni Kristo, kung kayo'y umiibig sa akin, tutuparin nyo ang aking mga utos. Kaya nga mayroong tanong si Kristo sa Lucas 6:46, nga nung nagtawag mo na ako Ginoo, Ginoo, bakit tinatawag niyo ako'y Panginoon, Panginoon? Anong tawag mo na ako Ginoo, Ginoo, apandili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo? Ayaw niyong tumupad sa sinasabi ko o sinuutos ko sa inyo. Yan ang tanong ni Kristo na dapat pansinin at sagutin ng mga taong lumalabag sa kautusan ng Diyos. So, Brother Arnel, naway matutunghayan ka. Ang sabi ni Jesus sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 17 hanggang 18 ang sinabi, huwag kayong mag-isip na ako ay pumarito upang aking labagin ang kautusan. Ako'y pumarito na hindi lumalabag sa kautusan, kundi tinutupad ko ang kautusan. Sinabi ni Kristo, hindi niya nilalabag ang kautusan. Tinutupad niya ang kautusan. Ngayon, ano ba ang ugnayan kay Kristo at sa taong nanampalataya kay Kristo? Tingnan mo, pansinin mo, Brother Arnel, sa Juan 10:27, ang sabi ni Kristo, ang aking mga tupa, sila'y nakakilala sa akin at sila'y nakilala ko at sila'y sumusunod sa akin. Ang sinabi ni Kristo na ang kanyang mga tupa ay sumusunod sa kanya. Ngayon, si Kristo, ang sinabi niya sa 5:17, tinutupad, sinusunod niya ang kautusan. Ngayon, ang sinabi ni Kristo, ang aking mga tupa ay sumusunod sa akin. Kung si Kristo ay tumutupad o sumusunod sa kautusan, paano hindi tayo sumusunod kagaya ni Kristo kung tayo ay totoong tagapagsunod kay Kristo? Kung tayo ay totoong tupa ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga, Brother Arnel, naway hindi mo sayangin ang pagkakataon na narinig mo, naintindihan mo ang salita ng Diyos, dahil sa Biblia wala namang makarating doon sa langit na bayan yung taong naglabag sa kautusan ng Diyos. Kaya nga sinabi pa ni Kristo sa 5:18, ayon sa Cebuano ang sinabi, sultihan ko kamo, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan, bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod nga ang tanan matuman. Kaya nga, Brother Arnel, ayon sa sinasabi ni Kristo na kailangan, tinuro ni Kristo, kailangan ating sundin, ating tuparin ang kautusan at totoo ang sinabi dyan sa Episo 2:8 na ang tao'y maliligtas sa pamamagitan ng biyaya, pero wala namang nakasabi at nakasulat doon na huwag na tayong tumupad sa kautusan ng Diyos. Naway pagpalain ka, Brother Arnel, at tuloy-tuloy na sana. Sige, tuloy mo lang yung pag-Bible study mo at sa pagkakataon yaon na dumating ang tamang pagkakataon na ikaw ay mabautismo na, paki-text lang dito sa akin dahil gusto ko lang malaman na natupad na ang pangako mo na ikaw ay magpabautismo tapos ng iyong Bible study. At maraming salamat na mayroon palang kaibigan mo dyan na nagsabi na makikinig ka dito sa ating programa, pero naway wala nang hadlang na tuloy-tuloy na ito yung pagkinig sa ating programa. Brother Arnel, pagpalain ka nawa ng Diyos at ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, ang sinabi ni Kristo, hindi naman lahat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makarating doon sa langit na bayan, maliban kung siya ay tumutupad sa kalooban ng Ama na nasa langit. Sundin at tuparin natin ang kalooban ng Diyos upang tayo ay makarating doon sa langit na bayan. Maraming salamat, Arnel, at sa lahat ng nakikinig sa programang ito. Okay? Si Brother Libby,
mayroong karagdagan, mayroon na ay puno niya pagpasabot ni ining mga bahina. Salamat Brother Arnel. Okay, ato sa ning tagdon makadiyot ang nakita na to screen ya si Ja Aligado Nolia. Okay, salamat day. Ato gining karaan gining kuan Brother Libby, ato ning karaan gyud nga amiga. In town ya gikas pagkagamay ini kinakapuyo matas ilang balay sa una. O niya hantod ni siya nga nadaga na lang, naminyo, o niya pabilin gihapon nga ato ning amiga. Thank you so much, Day. Ja. Anya niya po si LB Lecciones Ihorango. Day, LB, thank you sa imuhang pagbiyo. Niya sad si Leonidas Tayom Sumalinog, Leslie Van Elosorio. Anya niya po si Brother Jojo Cordoba, Patri Jim Colastri. Nakiguban sa nato. Okay, muna ato mga nakita na hidugang mga higala din sa nag-love sa ato nga program. Kanya dirita sa mga nag-like. Okay, ato ning tanawon. Niya si Mary Grace Mungkada mainit. Niya sad, nakikuban na to si Sir Elmer Presbyterio Manatad. Sir, ayong gabi. Salamat sa imong pagpanood sa atong programa. Ikumusta ko sa imong sister katubitang nagatag sa akong kwarta dito sa Tambungon. Dugay-dugay na tong panahon niya. Sorry, gid sir, kaya nalimot ko sa iyang ngalan. Ipangumusta lang gid ko niya, sir. Bisang nalimtan ako ang iyang ngalan, pero ang iyang maayong buhat sa ako awa nako malimti kay nakatabang gyud tog dako sa kasulbaran sa akong problema tong iyang gihatag. Thank you so much, sir, ha. Ipangumusta gyud ko niya, sir. Anya niya po si Brother Jonathan Villacasten. Okay, good evening mo, Brother Jonathan. Anya niya po si Brother Aniceto Preselias. Nakita po nato si Vanessa De La Rama. So, good evening, Day Vanessa. Niya po si Jolito Lumapak. Okay, muna mga nahidugang nga mga nag-like sa ato nga programa mga higala. Ato ning tagdon makadiyot din sa ato nga messenger. Okay. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John, happy Sabbath. Niya po si Brother Basilio Tero, Notarion Junior. Nakikuban pa na to. Okay, matutas paghatag og dugang tubag mga higala. Niya po si Brother Cesar Elguera. Happy Sabbath. Brother Cesar, kumusta mo diha sa Negros, ha? Ato 40 taon ning kubertido di sa atong programa, Brother Libby. Okay, yun sa tupaghanay, Brother John, ang pangutana? Ang iyahang pangutana, kung ganon, sir, na itinuturo pa ninyo ang kautusan, lumabas na walang kabuluhan ang sinabi sa Episo 2:8, sapagkat sa biyaya ang tao ay maliligtas. Okay, dikan salamat, no? Mamani common gid ka ato madungog. Kalabanan sa mga nagtudlo nga wala na ang kasuguan. Kay pagtuo na lang. Mao gini kalabanan sa mga Protestant, muna ilang mga baruganan nga naluwas ta sa grasya, dili na ta magtuman sa kasuguan. Kay kung nagtuman ta sa kasuguan, wa na nato tagaig bili ang kaluwasan mga higala. Gasa na, biyaya. Grasya nga gikan sa Ginoo. Okay, salamat kayo sa manindot nga pangutana. So, paghisgot diya sa Biblia sa Episo 2:8 nga kay pinaagi, kay mamani verse nga imong gihatag, kay pinaagi sa grasya, kamo nangaluwas tungod sa inyong pagtuo. Sa ato pa, naluwas ta tungod kay doon natay, naluwas ta sa grasya. Grasya kaluoy ba? Naluwas ta sa kaluoy sa grasya. Nga naman, tungod kay doon natay pagtuo nga to sa Ginoo.
sa kahimtang nato higala sa pagkamakasasala. Kay sa Roma 3:23, ang tanan tao nakasala, gani ang unang Juan 1 mga higala nagisgot niya kung ang tao moingon nga wa siya isala, siya lang ang nagpasalag siyang kaugalingon. Baka kung siya kamaturan wa niya. Nga naman, kay ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Sa Roma 5:12, makasala ta. Og kay makasasala man ta, gapadulong ta higala, kundi kita maghinulsol, padulong ta paingon sa kalaglagan sa impierno. Pero kay naluoy ang Ginoo, okay, ang bayad sa sala baya sa Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon, impierno ba, death penalty. Munay bayad sa sala kana kundi ta maghinulsol. Unya unsa man na ang sala, ang meaning sa sala. Ang unang Juan 3:4 nag-define diya si San Juan, ang sala mao ang paglapas sa kasuguan sa Dios. Nahimo di itang makasasala o nagpakasala ta higala tungod kay naglapas ta sa balaod sa Dios. Ang bayad sa sala kalaglagan sa impierno. So impierno kita padulong. Pero kay gihigugma man ta sa Ginoo, gihigugma man ta sa Dios, gipadala niya ang iyang anak nga bugtong nga mao kini grasya kaluoy gikan sa amahan aron ta maluwas na higala. So grasya na, maluwas sa grasya, pero kining pag anhi ni Ginuso sa kalibutan, dili sa dinato madawat ang kaluoy mga higala. Kana kun dili ta mutuo. Di ta kadawat ana. Nganang kaluoy grasya gihatag sa Ginoo para nato. Di ta kadawat kun wa tay pagtuo. So madawat nato ang grasya kun do na tay pagtuo ngadto kang Kristo. Sa diha nga mituo ka kang Kristo mahigala. Mituo ka nga si Kristo maoy grasya nga gipadala nganis kalibutan aron ta maluwas. So naluwas ta. Kadtong sala, kadtong silot sa sala nga para nato kalaglagan sa impierno kay mo manay bayad sa sala, death penalty man. Tungod sa grasya sa Dios kay mituo ka man niya. Kadtong kalaglagan mahigala, kadtong silot sa impierno kalayo. Gilukat na to pinaagi ni Ginoong Kristo. Di na ka masilutan na to, napasaylo ang imong mga sala. So munang gitawag na siya o kang unang ang sa kaluwasan, gitawag justification by faith. Gitawag na siya deliverance from the penalty of sin. Kaluwasan ka na, gikan sa silot sa atong mga sala. Di na ta masilutan kay sa Juan 3:16 ang bisan kinsang mutuo kaniya dili siya malaglag kundili makadawat siya og kinabuhi nga walay katapusan. So unang ang sa dihang nadawat na nimo ang kapasayloan sa imong mga sala o niya di naka masilutan ang nasilutan sa imong sala si Kristo. Kadtong kamatayon ni Kristo sa krus sa Kalbaryo, maotoy silot sa imo og sa akong mga sala. Garantiya to nga halad nga dayon higala alang natong makasasala nga mutuo kang Ginoong Kristo. Si Kristo maoy kaluoy nato. So karon nakuha na pasaylo atong sala, natubos ni Kristo. So naluwas tagikan sa silot sa masala. Unsa may atong buhaton mahigala? Humanta nakadawat sa grasya. Naluwas na ta. Pinaagi sa grasya. Tungod kay doon na tayo pagtuo. Unsa may atong buhaton? Magpadayon bagihapon ta pagpakasa? Sa maraso sa katawgod,
nga nakapatay siya o niya nadakpan siya sa mga otoridad, na priso siya tungod sa iyang pagpatay sa iyang isigataw atol sa birthday sa presidente. Ang kadtong mga taong nagbinutan sa prisuhan, girapol sang ilang ngalan kay ang mabunutan automatic ipardon ang sala, pasayloon ang sala og di na masilutan. Ang kadtong isa ka tao nga murder ang iyang sala nga nahimo, maumay nabunutan, so automatic napasaylo ang iyang sala, but pasabot nagrasyahan siya. So naluwas na siya tungod sa iyang pagtuo, mga higala. Naluwas siya, nagrasyahan siya, naluwas siya tungod sa iyang kaluoy. Karon, kay naluwas naman siya kay gikaluy-an man sa presidente. Unsa may buhaton niya kay naluwas naman siya? Gawas naman siya, wa naman siya sa bilangguan. Napasaylo nga yung sala. So nagrasyahan siya. Unsa may iyang buhaton? Human siya napasaylo. Okay ra ba gihapon mupatay siya tao? Adi na, oy. Nga naman, kay mupatay siya, mas bugat pa niya, ang silot ipahamtang niya. Sa samang pagkasulti, nakasala ta tungod ka naglapas sa susugo, pero gitubos ta ni Kristo ang atong masala, ang silot sa atong masala tungod kay doon na tayo pagtuo kaniya. So naluwas ta. Unsay buhaton sa taong naluwas? Magpadayon ba pagpakasala or muundang pagpakasala? Ano ang pagpakasala? Paglapas man sa sugo, ang buhaton higala sa tao nga nakadawat o kapasayloan siyang sala, muundang siya pagpakasala. Sama ba gisulti ni Ginusos kang Maria Magdalena? Human na dawat ni Maria Magdalena ang pasaylo siyang sala. Gingnan siya, lumakaw ka o ayaw na pagpakasala pag-usab. Sa ito pa, lumakaw ka o niya magtuman ka na sugo. Kay ang pagtuman sa sugo, maoy paglikay sa pagpakasala. Kay ang paglapas sa sugo higala, sala man. So muna buhaton. Kay kung ang tao nagunahuna, nga naluwas siya tungod sa grasya, o di na magtuman sa sugo, buot ipasabot, nagpadayon gihapon siya pagpakasa. O kay nagpadayon siya pagpakasala, kinsa may managiyan niya? Ang Diyos ang yawa. Sa versikulo 8, unang Juan 3:8, na yun ang pulong sa Diyos nga Biblia, kadtong nagapadayon pagpakasala o paglapas sa sugo, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man usab, sukad pa sa sinugdan. Iya din Satanas, nga naman Satanas, wa po na magtuman sa sugo, sukad pa sa sinugdan. Malinapason siya, nagpakasala man usab siya, sukad pa sa sinugdan. So ang tao di ay nga nagunahuna nga naluwas siya sa grasya tungod siyang pagtuo o niya di na mutuman sa sugo, ang iyang gisunod ang doktrina ni Satanas. Nga naman ang Biblia nagsulti, iya ni Satanas ang tao higala nga nagpadayon pagpakasala. Nagtuo siyang naluwas na siya tungod sa grasya pero wa magtuman sa sugo, nagpadayon og pagkasala o kay nagpadayon og pagkasala, iyan Satanas. Si Satanas, usaon na siya. Sa Pinadiyag 20, versikulo 10, itambog ngadtos linaw sa kalayo, human sa kalibo katuig. Sunugon ang yawa, kauban sa manulunda niya, o kauban sa makatawhan nga iya ni Satanas. Kinsay iya ni Satanas? Mga tao higala nga adunay pagtuo, pero dili mutuman sa balaod sa Ginoo. Si Ginusos nagsulti siya sa Mateo 7:21, dili ang tanan magtawag nako Ginoo makaadto sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kaubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Buti pasabot, ang matinumanon mga iluwason, ang masinupakon higala pagalaglagon sa adlaw sa katapusan. Okay, ato ning basahon ni si Brother Cesar Elguira. Happy Sabbath. O niya po si Bro New Order, si kuan siya, Brother Wilfredo ni, Brother Wilfredo sa kuan sa Biliran. Niya
Brother Winnie Brother Winnie dito sa Biliran province. Happy Sabbath. Anya niya po Brother Cesar Elguera. Okay rami mga brother. O niya po si Hister Caballero Aragon. Happy Sabbath from Iloilo. Okay, thank you kayo. Wa naman tay panahon mga higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala mag-ampo kita, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin ang tanan, ganagapaminaw, hinaot pa o Diyos, nga imong mahatagan, o kagayonan nga sila makahimos pagsunod sa dalang nga uyon sa kabubuton. Ipangayo na mo kinit, tungod lamang kang Kristo, nga ang matuon nga Diyos, ug manuluwas. Amen. Mga higala, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong higala sa kanina, Pastor Joel Terana, Brother Libby Claves, ug na inyong ubos nga higalag igsuon, Brother John Bito. Magayon sa inyong maayong gabi, ug dagang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may haunt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.